and my partner sa Dako diri Randy Tayat. Kumusta ka tanan? Asap kita ha? Always say a prayer mga kaigsunan, okay? Bueno, atong tamanon karon ang sa tampo pinadakin is usa ka laki nga napatago ang singan nga Badong pinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Badong. Kini ako problema mahitungod sa kadaig sa akong asawa gibi sampo tinog di mayo. Ano di mayo no? Inaniwan ako pagsugod ang mga paitabo ha. Samtang nagkanta-kanta ko. Sa sayaw chat-cha kiringking ang imong tiil mo iniktin mugilog yun ang imong piting. Yeba! Sa kiay-kiay nga lihok atras sa bantig tuyok-tuyok buragyog langong tulag lubot papam tam-tam may nisayaw kiriking tsa-tsa apan may misulod nga wadam ha ugang babay kalit nga gibunlot sa iyang bana nga naglagot ko sa akong darling kay may gusto og sweet ang buing permi lang akong ibadablin may lalaking nagkukatawa pa nga nagsayaw og cha-cha-cha unya may mihagtuk sa ulo niya gibato di ay sa asawa naglagot ko sa akong darling kay may gusto og sweet ang buing permi lang akong ibadablin wako makachansing cha-cha-cha kiring ay, ora mo nag-deliver akin sa mga ng order taon ni ono mo motor. Ayo! Osa ato dong. Osa na. Lasapi sir, lasapi. Lasapi. Osa na sapi. Kupitin siya ni sir. Lasapi sir, bago ni sir. Bago na, lasapi, ha? Lasapi pala kang kuwan ba? Patis sa kanang sir. Kugan-kugan. Ay! Hoy, Patreng! Dai, Patreng! Unsa man na gibuhat dito? May order ka sa sapi? Oh, na ako, naa. Ano yung nakita mo dali? Ari-ari na sapi? Kadi yun sa mag-ilis akong pante. Ay, ano? Ay, sorry. Duta, Kanina lang. Ang ular, Ito, sir. Ay, muna, hangul kayo. Pila na ko babae ni Anggi mo. Ay, nagkalitan ako. Kita talaga. Dahil sa akin, gilis, huwag pante ako asawa. Ay, ay. Kasi umugot ako tiyang isulog ba nila. Timbihan na eh. Pagdali niya, oy! Kinakuha na rin na sapi! Sir, nakainis nagpanti mo asawa sir. Gaya sir oy. Nakaprob ako yung mga ipa-deliver sir na. Deliver na Pagdali sir. mo sa bagay, kadugay pa ni mo niya. Pagdali niya! Sir, ikaw na yung si Sir. Gamay naman ni sir. Usap niya na. Kama ni sir. Wow, kibawa ni sir. Iputos man ni sir. Ha? Ikaw na idawat ni sir. Bebe, usap na. Dara sir, dara. 5-6 na sir ha. So na, rumble o target lang? Usap, 560! Dili sir. Bitino rin ako! Beran na sir. Ano na eh? Ako rin bayan na eh. Bana makakaniya sir. Kunya, ang bana, di man mo yung nag-order. Ang ako mga asawa. Sige na sir. Mas si ma'am sir. Ikaw na ibay ni sir. Wala kay kwarta diri, wala. Gaya sa ma'am oy. Dahil Patrick, noon sa mga ari-ari na sapi! Wala ge, huwag sa kaniyo, tapante ba ko? Porbida sa kadugay naman tiha, usap na! Isa na be, tagay sa diha, tapli sa diha kaniyon. Porbida! Kibaho ka nga, watay sap! Usap na pagkakapapanti niya! Gitangag sa iring akong pante. Ba- Tapli sa diha lagi. Pila ka nila, bay! Oh, ikaw ba ako mag-ilis? Daig-dabli ka niya. Kaya nga na di ay. Tahan na lang ko. Ha? Kaya nga na di. Ano? Ha? Kaya nga no kani. Kani mo yun, nag-order ka, may abot imong order, naghuwat ang tig-delivery mo. Gitawag di ka, matod mo. Kaniyo, sa kami ilis magugpanti. Unya, pagkataon-taon, gitawag na po kita, matod di mo. Wala ako panti, ang ako panti, gitawag sa ring. So, okay, tig-deliver taon, nga wag yung kamugawas. Ako yung babayron, ako ginang ako kay kwarta, pero naluoy ko sa tig-deliver kay, sige yung tawag pag-huyab taon. Bida, ako lagi bayran. Gingnan ninoon ko nga, butbuton ko. Bisag ba siya katingog, klaro kay siyang mata. Ingon siya nga, butbuton mo ka sir, wag kay kwarta. Smile lang ka na. Siniga, biyan ni mong naong-taon. Ngano ka, wey? Isibog ni kay, magduga. Agay. Ako
Kung gini ako asawa, kayo sa hay, mapahamak ako may kapayat sa yung utang. Kunya, Ayo. saya to. Saya to, ba? Dong. Asa mas patring? Naman, ano mo ta? Tayo sa isumon sa barangay. Naimirklamo niya. Sumot. Bida do. Isa reklamo. Muto sa tuwing nga nagpo. Apo ano niyo? Ay, apilawag ako resiban niyo. Kadit lang. Bida. Isa reklamo niya. Murag collector's lending. Nangutang tingalis patring. Maling sa wada. Pila utang dia, bay? Gamay naman eh. Bay na ko dako. Pila magabay ah? Murag 20 naman to. Bay. 20 mil? 20 pesos. 20 mil. Ang pila ko. Sus, 20 mil eh. Pila, 20 mil. Dimbal. Patay! Recorded by X Thunder Gaming. Ay! Nimbal ka! Yawa na Nimbal ko. ka! Kuyawan ako ni mo. Hala, uy. Sus, baya ni mo dong, uy. Ayaw na ko nagsigahan ng imong mata. Nagtugang angayan ta. Ba't ikay kagnawang ba dong? Kagnawang ba sa sigaon ni mo imong mata? Mura ka kalabirang napas mo. Sige, isulti ka na mo, isulti. Sige, ganahan magkaka. Pero wag ito, tiga, isulti ka na. Ah, pisot man ka. Ay, bida, personal po ka. Kaparo ka sa kong gisulti dahi. Pisot. Nya anong suko-suko man ka diha? Iwo pa kong gisigahan sa imong mata. Nagtuloy ka nga nahadlok ko sa imong siga-siga nga mata. Hoy, wa ko masuko-sukuhan, utanar ko din mo. Yan, nagutang ito, din takor ba kayong pag-utang taon? Ay, kinsa di ay tao nga way utang, uy. Di na mo'y rason day, ha? Ang rason yun, ang tanan pangutang yun, no? Pero, mao na rason nga nung naglagot ko, ha? Kay unsa man di ay, ha? Kay mo bayad? Kasi di bayro nga wa man ko'y trabaho, di ikaw. Day, mao na akong kalagutan. Kung ano, mataw ka pagsulti na ako. Ha, mauna, inana, wa mo ka madangin. Ikaw ko be, huwag inanaot ka. Mangutang ko, niya ikang bayad. Ha? Niya di ko masulti mo. Di ko madangin mo, be. Ayaw na lang anak ba dong, uy. Unsa man ako'y pabayro nimo? Ano man, inom di ko ato? Oh, mingo di ko nga ikaw, eh. Oh, nagyaw-yaw man ko ka diha. Bangat dito ka. Ah, day, so mo mo sa barangay. Ay, sus, kana na di. Ay, tuo man ka nang sa barangay. Uy, huwag may mapriso sa barangay, goy. Wa lagi, pero sila may muhatag og certificate para makiha ka sa busgado, maabot ka sa busgado. Pasalamat ka nga naapan sa barangay para masitol pa rin imong problema taon. Ato dito, tubang ato dito. Kanos ama na. Ugma! Mao din akong asawa taon mo tayo ni siya. Ambot, basta mag-away, may personal na doon. Bugamit na din siya ang mga personal na kayo ba? Kunya, pagkaugmaan na. Sumurasa. Wala, naarba hearing spot ring taon. Oh, matuplik. Uy, day, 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 bangun dia. Nak hearing sa barangay. Hoy, bangun dia. Bangun na kay alas 9 na taon, hearing ni mo, alas 8 na. Sa baasad ni mo, uy. Alas 9 mo hearing. Oo, ka ng barangay. Uy, kadungura ng barangay. Lagi, pero bangun na dia. Bangun na dia. Una lang dito ka. Una lang maapas ako. Unahi lang dito. Inga nga maapas ako. Pero usap ka oras sa mga pas. Basta kayo maapas na lagi ko. Sige na ba? Kay duka pa kay ko. Kita yung kapabliso ba? Ha? Ikaw? Ikihar mo yung gana yun. Dili ako may ikaw yun. Da, pwede na na iba. Naguta ka. Kuya, bana bitaw. Ako ni Iki ang ikawan. Pwede na lagi na. Sige na, bisabaan mo sa mukha ni mo matuka ko ba? Hakiyaan ni Ekwe! Yo, sa'yo. Asa na mas patring? Sunod na to. Kaman, nanas ka? Ganihara na sa kapitan. Ang katulog niya mo, nada? Gahapon pa na diri eh. Ay, natuwa ko. Oh, usa, dito. Sige. Sudla lang siya. Asa second floor. Oh, sige, Sarge. Hello, Kap. Good morning, Kap. Kadugay ko nimo. Asa ka may mong asawa nga si Patring? Musunod na siya, Kap. Oh, wa di ay mo magdungir? Ako bita itong ipo ka, Kap. Bida, dugay ka ng pabangon mo sa bahay. Unya, dili din niya ni siguro on nga problema ra ba Sige niya? sige lang, Kap. Ako rin musulbadan ni tanan, Kap. Asa mga reklamante? Pero ay, wa pa na kaligo kay di man na matuga bis barangay. Oy. Wa na lang siya muli kay layo man ang ila, ha? Stoy. Ay, tibersyo. Oy.
Ay, uy, paghimuta na diha dong na, kay maghusay na tanin ninyo. Oy, sige na! Sige na para bagoy lakaw! Mga tagap! Uli na ta! Ay, kapag ka kasugod, manguli na ta. Hanggap yan ni mo. Pwede alam siya ka. Sige, magsugod na ta. Kaya pwede mangihi ko ka? Pwede. O sa man gusto ka, ako'y magunit. Di ba sa Kung sila po okay lang. Sige, pagdali. Paghimuta na, oy, dali, Kasi ito, yun ang nangyari yung barangay. Sa gawas patring. Ako ng taong ibayran taon niyang utang. Kaya mo, may reklamo taon sa ningil. Datong kolektor. Kunya, Sus, Mari, palihog taon ko, Mari. Uy, kay basig ako mo ay madaot ani sa opisina, Mari. Ay, ayaw lang ka bala ka, anak Mari. Uy, everything is under control. Nganong ma-under control man, Mari nga. Last chance lang maninilang yung hatag na to. O dili na ni mo mabayaran, Mari, ikihag tan nila. O mas tapod ko ilang ikiha. Mga siguro yung taon na, Mari. Uy, ay, kamahay ko biya taon nga may maker ko ni mo, oy. Ah, Mari. Gamahay di ko, Mari. Kung nanong kitabangan pati ka nga makautang. Ay, wag gani problema, Mari. Uy, kay bayran gid ko na. Lagi ka na sa alagi. Kaya mo nilagi kinahanglan. Kung dili ka kuno makabayad dong adlawa, ugma, magpasaka na sila kiha. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ay, kapala ka, Mari. Di na sila makapapriso nato. Ayaw, anak Mari. Uy, Oh, lagi, pus anay pa ta. Kung nahatlok gid ka, Mari, no? Mas maayo tingali nga ikaw lang sa bayad, anak. nabuan ka diha, Mari? Wa man tay choice. Kaya kung napriso ko, apil maghihapon ka. So, mas maayo tingali nga ikaw lang sa ha. Para anak lang ko mabayad ni mo. Kay o dili ka mo sugot, magjuwit ang duha sa pisuhan. Isa? Mao nga kung ako pa ni mo, bayran lang sa nanimo diha. Para di ta madiskuhido pa. Unya, bayran man ti ka. Unya, ini ko mo ana, di luwas tan duha. Okay. Naglubok ko, Mari. Okay, luwas ta. Pagkabayad ako ni mo ang bahina. Di ba? Ha? sa'yo ngita. Dong? Oh, uy, Silvio. Yeah, man. Musa? Yeah, same as usual. Magkatulisan ko ng sumon sa mga asawa nga spatring. Dasan! Magyapon. Ay, anak mo ni pa dong. Bitag ni Bella. Pinpaksik rin ako bayanan pa! Suko ka! Wala. Audaya! Usaman! Suko ka ba ka? Wala lagi. Apa! Patrick! Ngano ka diha? Uy, kuya wa malanta ni mo kahit pagkagsyagit. Suko ko! Sabay labot ako na suko ka. Ako lata ka na ko. Ha? Bida ako yung mukulatahon? Ako yung mukulata ni mo kaya di na rin bang-bang ning gihata ni mo problema na ko pating. Sobra na ni. Pusa kinahang lang magkaruhay ta. Unsa may karuhay Ikaya na tuba ka ni ako? kaso ni mo ha? Kaya di na ako kapoy na kayo patring. Aw, sige ayaw. Nga naman di ay inighiring sa korte. Kung mangutana sila kung anong permi kung mangutang akong ingnon para bayad sa patuloy sa kumbana. Kalma, uy, makuta ng laway. Pagpawawa na yung kunin mo sa Sumama, unsa man gusto ka ha? Musyagit ko ka rin sa ato? Nga pisot pa ka? Musyagit na ko ha? Musyagit ko ba dong? Ipaputol ko na eh! Mo na akong problema taon. Kuol kay ko. Kaya mismo akong asawa taon. Murag mo blackmail man ako. Singgit kong niyas kadaghanan. Wala pa ko matuli. Bilang ano ko ipatuloy tatay sa unay. Di na ako tumawag kaso. Saan din ako? Layas lang ako. Or layasan ka ko niya ako asawa. Ano yung tabagi ko niyo, be? Bam, asa mo ba sa diya nga tuli? Ha? Nabay tuli diya, bam? Ha? Kung sa mga gusultihon, badong. Good morning, Bambina, may adlaw pa. Good morning ba? Good morning, Ate Jinjen. Sa tanan po nato mga kaigsunan nga bigabit sa to ang SED Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ninyong tanan kay nakatuno mo sa pag-inom sa to ang SED Panyawan Coffee Mix. Nga bitter nga baka pa-bitter sa to ang kalawasan. Nindot yung kay na. The best kay na kay nagsika mo tubaho. Padung sa trabahoan, nagsika mo tubaho sa imong opisina. Mo nang inom yun ta sa to ang SED Panyawan Coffee Mix kada adlaw. Ate Pres! Okay, pasalamatan sa nako.
Ang tanan nga nagtumar nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Oo. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayong sikyata pag-inom kada adlaw gyud, katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mong kaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo maog hapon, usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong inom una ka mong kaon sa imong paniudto. Maog hapon nimo kaon nimo sa imong panihapon. Inom na sa kadaan usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya itong na problema kaayo bayan sa kidney o UTI. Ayaw na may kapalaka o kahadlok, ana. Tungod ka din na rin magpapaalib yung makatambal anang itong gipati bayan sa kidney, kinimaw ang Pogon Herbal Capsule. Kung grabe ang inyong kidney o UTI, inom lang sa Pogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Coconut Herbal Capsule ng inyong kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha alang sa kidney o UTI, Coconut Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Okay, sa tanan po na itong makaigsunan, nga may gamit sa ito ang seed liniment oil, nga tinuon mo ang sa itong panuot pamaol prakit sa kalawat sa varicose veins, katul kuto sa kabataan. Ilikay pa kita sa ringgi, sa ito ang seed liniment oil, nga anhar na ito, mapalit sa butika, di ba kayo agree? Mga higala sa butika na yun, kasubo ka na mo. Dako na mo kasubo, mga higala, sa pagbalitan ninyo. Nga di, tamo palit og Said liniment oil sa lawas. Ana, mo gina? Ana, gina. Sa butika rin kita mga igsoon. Butika. O di ka Shopee. Sa tanaw na ta sa Facebook nga, bisitahan na to ang page sa Seed Marketing. Nga na to ang Panyawan Herbals. Nga, ayaw kalimot mga igsoon na ilike na to ang page, no? Na makita dito na ang mga genuine Seed Marketing products. O ang Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po na sa Shopee, ha? Shopee rin yun. Shopee. Butika, Shopee. Ana. Ang tinuod yun, salamat ha, sa pagsalig yun sa atong Seed Liniment Oil. Thank you, Tanan. Salamat kayo. Yes, salamat kayo sa mga staff, no? Din sa Antasis Printing Services, din sa Michael Oslet Cebu. Salamat kayo na yung pagsunod o pagmonitor sa atong mga drama din sa DYHP, no? Thank you! Dudong Ramona, Super Palang, YY, Ronel, Ma'am Ay, Jumar, John, Jason, Jury, and Boss Donsky. Ayaw ko naman ito sa celebrity ko. Sige, Biori, so sa iyahang gulutan tayo ng papaya extra mga masangkap nini para magpabilin ta mong younger looking o kutis artista. Gawas nga puti kita og habis kay nga atong panit. Doon lang sa kini mga sangkap para pagproteher sa atong up baka ha. Mag-wrinkles ba kita? Doon baka kita yung white heads, black heads. Tanawa diyan sa amin. Deklaro ninyo para nyo magkita pirme ugma at ima ng iyong mga skin care para sa atong beauty. Ha? Said celebrity ko si beauty soap. Gikan kini sa Said Marketing. Thank you. Natipet! Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Sinda na ito karon si Dudong Badong. Badong. O nga, kanis Badong tao natin, friends ka na bang yang problema, yung asawa? Ano man? Palautang, sige order Shopee, nya way kabayad. Huwang kwarta way kabayad. Hangtod nga padadaag sumon sa kuan kay ikiha. Tungod gipangkiha na kay wa mo kabayad sa utang niya. Ningon mo yung ba na di na ko bayad sa imong utang kay kuan kay ka. Sobra na kay na imo ha. Di sige, di kabayad. Gusto ka isinggit ako sa atuan din sa atuang mga kasilinganan nga si Badong Pisot mo. Sabi mo ni Ana, ang Yung asawa. pagkahangin. Di mo bayaran? Ha? Sige, isumbong tika sa akong isagit sa atong kasilinganan din nga si Badong Pisot. Sugit. Sa ay, nagapila. Sugal, luya. Luya, Badong. Saan ko niya asawa? Iyaw yung, siya pa kung may mulayas. Asawa? Ha? Palautan ko tayo. Utang kaya, Tipres. Doy? Oh, 10 mil, 20 mil. Dagan ng utang. Di ano? Oh, dagan ng utang. Tipunon siguro. Naman rin siya, tipunon siguro. Pero walang maapil ko suwat duri. Tipunon ang utang sa akong asawa. Abot og hapit 100,000. No, ka? Saon na niya na. Ne. May usa may trabaho sa amba na. Kuha lang ka ng natural siguro. Opisina siguro yung Siya? bado. Wapan gibutang dari nga. Ang asawa? Sige, hindi da. Pagkahanggaw pisina. Ginambit. Ano, kapalautang niya, boy. As ka, Tres, hita na tao-tao cellphone. Way klarong kwarta, way klarong sweldo nga ikabayad. No, rin, Ate Pres. Nagitawa na. Gasalig lagi kay pisot si Badong. Mo ni. Hindi kasi malabot sa piso siya. Iya, may siya gito. Diniver niya. Bauaw yung si Badong. Ako pa na dong iuli lang yung masawa sa ginikanan, sayang ginikanan. Di ba, Bam? Oo, ako sa Badong bala nagisingit ko eh da. Ay ka ko pisot. Mo. Nag-episode to sa time. Yes, siya gito siya. Hindi niya
Bohong ko niya sa Dira ha? Iya sa disinggit. Iya isinggit akong asawa. Kuan, mahot. Ari kaya Tuwayon, ano ba? Ari ko di ari ka diri sa unang Timoteo. Okay, Timoteo. Kapitulo 3, versikulo 7. Sige, ito man. Kinahanglan nga tinahod usab siya sa mga dili sakop sa iglesia aron dili siya kaulawan ug mahulog sa litag sa yawa. Ang buto sa butaan ni ba nga bisan unsa nga klase nga tao yang kaatubang kinahanglan unta nga tarong siya. Bitaw, iya, Tarong sawa sa ba no? pagkatao. Tarong ang iyaha magpakitang mga taras. Kay babae ko siyang buhat. Mao gyud. Ikaw sad ba dong, kuwang tingali dakol yung asawa Kuwang, sa minaw. Mao na. Kuwas dakol. Salig ang pinanggati po ba? Oh, kuwag dukol. Salig ang pinangga. Kay kuan man mo mauro may ilayan yang wag yung ilayan siyang kuan ipangabong basta mao ka nang ganyan man sa dai sa mo singgit sa ko man panita mo singgit sa karon yung silingan dia 8 ka balay 7 singgit pero so ang wow ka ba ibaw na kung mag-uusap siyang singgit akong ba na pisot ingno siya ibaw naman mi dai Bitaw, bitaw. Alam ni. Wala fake ba? Wala fake. Kaysa imo ang isagit nga ako nga asawa uli balay. Singgit siyang kuan singgit ako ba na pisot Ako asawa. naibaw na lagi me usap na siya siyang singgit binag napugol sa maayo Kabaw ka sa uli balay bab. unsa man siya Kanang imo habang tulion niya mapikot og balik. Dili sa iyang asawa kuan na. Ino ni ka uli balay. Uli Iya, balay. asawa man. O lagi ang asawa lagi. Di, sama Ay, ka asawa. ng balay sa asawa. Ang ibuti pasabot nga sa ayang asawa pikot sad ka daw. Naaday ko na mapikot dulyang. Oy man na linab. Man na Manipay ang linab. asawa kay dili dako. O mingon sa mga tao sa sure ka ba doon? Ato ko nung tistigan. Wala. Bata, mingon na pananglitan nung mamakayang mabuwag yung dahin sa kapangabong. Ah. O kawayo rin sa siyang bana, dahin sa singgit, pisot! Ano na may ana? Nagsinggit naman siya kadoy, katulo. Mingon na akong bana, pisot! Tingon na, ipatuli ka na, day. Kasama ba ni mo? Ay, ana, di ba? O siya naulawan. Eh, ang mga tao di mo tuwa daw eh. Oh, Okay. Bapan balik ta. O sa itong ingon ni Mugulit, ang linaw sa to. Linab ba? So, buto sa buta na, napikot. Dili, way bangag. May banga? Way bangag, linab ba? Linab. Ako kalilion ako, ano? Salamat naman dito naman noon. Kula ko ang puzzle, Tihon.